back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ingon ni ini ang naitabo. Langga ni mo, Gian? Lablab ni mo, Gian? O, Gian, mau ni tinuod. Kun langga ni mo, Gian. Tatabang ikaw, titakla. Gusto, Gian, layo iya papatok mo. Gian. Ha? Tabangi ko, hati, takla. Ha? Pero, Gian, dili pa ko mahimong muuban mo sa pagpalayo. Mag-inusara ka lang. Bahala na, ate. Basta, Gian, malayo din eh. Gian, dili. Dili ko ka na ikatugot, Gian. Hala, nga naman, ate, takla. Di ka gusto, Gian, lipay. Gian, mauni gusto kong mahitabo. Mauni akong gipangantoy. Pero dili ko katugutan nga malayo kang away kauban. Ha? Gusto kong uban ko ni mo sa imong pagpalayo. Ate, takla. Ay, salamat ka nakagawas na gitaon tas panghaw. So init. Kainit sa sod. Nagbahay ko dito tayo magtako. Bugay? Ano? Noon ka? Pagaw lagi kay ka? Resulta na sa pagtako sa Singapore. Singapore ba, oy? Pagtako sa Panghaw ba? Ba't di ani magtingog bugay, oy? Pero sige na lang. Ang importante nga, gwapo ka lang gihapon. Wala importante. Ubanan, di ay ni mo, Gian. Palayo, ate, takla. O, Gian. Ingon, Gian, tanada yun. Tatangtangin na kapos, Gian, ate. Gian, paminaw. Paminaw una, ha? Alo, hikap lagi ka naong nako, ate. Unya, luhod ka. Gian, dili una sa pagkakaron. Ay, kanos, ate, ay. Sa hustong higayon o hustong panahon, ha? Ha? Kanos, ate, husto ikayon o husto panahon, ate, takla. Gian. Lagi taon tas Manila. Dool na. Bay nanay. Bay nanay. Pagmata na bay. Bay buboy. Kisi ba, boy? Ah, Ako? ingon ko mata na bay dili boy. Abi na ko Na bay gingalan boy. ng baboy. Sama kay. Klaro naman eh. Sa man. Oh. Abi na ko gingalan ng baboy. Oh. Katawanan sa kay kay. Dool na ta sa Manila. Dagam dig Bisaya nagsakay ning barko ba dakyo? Bitaw na gabi di saya pa gyud sila na. No. Mo? May sabato ng barko. Ha? Timahan nga doon na ta. Ug hapit nga mudunggo sa pier sa Manila. Bitaw bitaw. Hapit na bitaw. Ah, uy. Oh, malapit na tayo doon, no? Awa, tinagalog ng mga kadahan ay kay doon biduol na mas Manila nagtigagalog ng mga Bisaya ka mga kadahan. Ingon ana ginabay. Basta doon na tas pier, magtinagalog na na. Hala, si Lalat. Lalat? Maayo kinagbanta na mo. Di makalat, ha? Nagda ka magpagkaon lahat. Gutom naman ko lahat. Unya na ng kaon. Magunsa ba dahi ta? Unya taon-taon na sila si Bugard. Mintas wa pa makadunggo ning barko. Oh, Pagdali mo, kay hapit na mo dunggo ang barko. Kinutasan ako tinuyok-tuyok kasi malaki kayong barko. uy gutuma Makitaan ko lang sila. Pantay lang yun. Uno na ta. Tinuyok na natin ang buong barko, pero wag yun sila. Asa yun ka ni mga animal? Wag yun na to sila makita. Nahano na guri sila.
Unsa? Unsa? Nahanaw na siguro sila. Taro nga nagsulti. Unsa sila? Buwa nga mahanaw lang og kalit. Ay, doon na lang kita. Mudunggo na ning barko. Ay, salamat. Magkita na kayo na to ang pier sa Manila. Pagkawa pa ni mo, Bogart. Uy, mura kag sinunoy tabar og tingog. Si Yuyun Rabat. Ah, siya. Undog ko na kayo barko. Maayo kay bipid-pid ta sa kilid ni barko. Di ala kita doon sa hagdanan paingon sa damyo. Dali na kita makakanaog ini, Bogart. Labing Mayo, kaya di ko gustong makita sa subukan nga lalat. Nasakpan ta na gid mo. Oh, hala na kitan ta. Huli kang! Huli kang! Huli Oh, kang! masibuhato ta nila, Bogart. Di na mo kayo skapo! Di na, di na. Oh, nasakpan ka na gid ka mo, Bogart. Ha? Ha? Nasakpan ko na kayo, Bogart. Patay kang bata ka. Anong paliga sa ko ninyo? Uy, Napaus yung pagaw mukha lagi ko. kay ka. Napagaw ka og tinago unsa no? Pero sakpan ka gyapon. Dunggo ng barko, dunggo na. Wala gipaubos ng damyo. Lagot kay ko nimo. Ilabi na ning igat ni Janina. Hay palalat kun wa nay gusto nimo ang laki ayaw pa mo gos. Unsa? Bugno alat, bugno. Bugnuin mo, bugnuin. Ay. Ano ibang bugno man mo, ha? By the way, forbidden ka din. Mao man ay magkita na ko pirmi sa salida. Bugnoon ang kabit. Yeah, wala man. Wala tahaon na ninyo si Bogart. Ha? Ay, kanang bitinda ko kulata. Sige na. Di ay. Wait, isang bala ka lang, Bogart. Lintik lang, walang gante. Okay. Oo, giansa ko ni mo, Bogart. Giansa ko ni mo, Bogart. Dog, ayaw, dog. Dogya! Ay, dogya! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!